I trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ikaunom nga Domingo sa pagkabanhaw. Si Kristo nagpadayag nga ang nahigugma kaniya magtuman sa iyang gisugo. Higugmaon nato ang Dios sa tinuoray diha sa atong inadaw-adlaw nga buhat. Palihog manindog og simbahon ta ang Ginoo nga walay puas nga nahigugma kanato. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ang isuon ng Santos nga Misa, ato matagamtaman ang dakong gugma sa Dios kanato. Diin atong gibag-o, diha ang iyang paghalad sa iyang kinabuhi, nag-anto siya namatay sa krus. Tungod og alang kanato sa atong mga sala. Una nga, sa itong pagsalong ng Santos nga Misa, mga igsoon, mga andam kita, atong basulan na itong mga sala. Kaluyan kita sa Dios, magagagahom sa tanan, pasiluan ng atong mga sala, danong adtos kinabuhing dayon. Himay sa dito sa langit,
o kadait siya mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan magagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Kristo bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagwagtang sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw naglingkod sa tuo sa Amahan, dawata among pangamuyo. Kaya ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang alabing halangdon o Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha si Maya sa Diyos Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos nga naghatag kanamos kaluwasan sa pagkasinagop nga anak, tanawang nga po ang nguron ang mga anak sa imong gugma. Hatagi kami sa mga nagtuo kang Kristo sa matur nga gagawasan o sa langit na mo'y among kabilin nga walay kinutuban. Kini among gipangayo pinagi sa mga Hesus Kristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Si Felipe miadto sa Samaria ug gisangyaw ang manunubos. Ang unang pagbasa kinutlo sa mga buhat sa mga apostoles. Atong paminawon. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulti ni Felipe, sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao ug naninggit pagkusog. Ug daghan usab ang paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtutuo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya si Pedro ug si Juan mipandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Pasinggitang tibok yuta ngadto sa Dios, di uban sa kasadya. Pasinggitang tibok yuta amdo sa Dios, uban sa kasadya. Singgit kamong nga malipayon ngadto sa Dios, kamong tanang diha sa iyuta. Awitig pagdaigalang sa imaya ang iyang ngalan. Isang iyaw ang iyang mahimayaong kadaiganan. Ingnang Diyos magkamakataha sa imong mga buhat. Pasinggitang tibok yuta ngadto sa Dios, uban sa kasadya. Pasimbaha ang tibok yuta og pawitaw pagdaig ngadto kanimo. Pawitaw mga pagdaig
alang sa imong ngalan. Umari kamug tan-awa ang mga buhat sa Dios, ang iyang makatahang nga mga buhat sa taliwala sa mga taon. Gihimo niyang yuta nga mamalaog kadaghanan latas sa suba, manglakaw sila. Busa magsadya kita diha sa himaya, nagahari siya pinagi sa iyang gahom, hangtod sa kahangturan. Pamati karon kamong tanang mahadlokon sa Dios, samtang ipahayag ko unsang iyang gibuhat kanako. Dalay ko ng Dios nga wala magtuman kanako sa akong pangayo sa iyang kaluoy. Sama kita sa mga buhing bato nga gimugna sa Dios isip espirituhanon nga balay. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo sa unang basahon ni Pedro. Atong pamation. Hinunoa, pasidunggi ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing ug himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhat kini sa kalumo ug pagtahod. Batuni ang malinis nga konsensya aron nga kun kamo bugal-bugalan kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan, ingon nga mga sumusunod kang Kristo maulawan tungod sa ilang gipanulti. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa maayo kung kini kabubuton man sa Dios kaysa pagbuhat sa dautan. Kay si Kristo mismo namatay sa makausal lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala ngadto sa Dios, gipatay siya ingon nga espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Sa dalan ko, Hallelujah, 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 Hallelujah. Lamdag ka. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Ibayaw ni ka o
Si Jesus miingon siya mga tinunan, kung higugma kamo kanako, tumana ninyo ang ako mga sugo. Mangayo ako sa amahan, ug hatagan kamo niyag laing mandalaban, ang espiritu sa kamatuoran. Aron magkiguban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kadili man kini makakita ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya, kaya nag-uban siya o nangayo o nagkapuyo diha kaninyo. Dili ko na kamo pasagdan nga mag-inusara, pabalik ako. O dili madugay ang kalibutan, dili na makita kanako. Apan makita kamo kanako. O kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inig-abot ni atong adlawa, mahibalo kamo nga ako anaa sa amahan, o kamo ania kanako. Ingon nga ako anaa usab kaninyo. Ang udawat sa ako ang mga sugo, ug magtuman niini, maunay gugma kanako. Nga ako amahan, nahigugma kaniya, na nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya, o magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. To be or not to be, that's the question. Mangisuon, ana akaroso na huna sa to ang katawhan sa paggobyerno, ang nagdula-dula ba, ngayon naghasol silang unang-una. Kung unsa gyoy itawag nato ang aming buhaton ning kahimtang karon sa to ang nasod sa kalibutan bahin ni ining atong coronavirus, no? Kung kini, no, ilabang malugakan ang kung nato quarantine, kuyawan sa lagmit mo, musulbong na sa ang sakit. O kung dili nila sa pahigtan pag yun nila, mabot ang panahon nga kita magkalisod na sa panginabuhi, gutom o lisod na. O kinisang pangutanahan mga iso, di ni pangutana gikan nila kulit. Pangutana ning tubago na to sa tagsag yun. Nabisan pa, no? Umingon na to nga palugakan ng kining quarantine ng isuon sa may imong desisyon. No? Kung ikaw mo gawas lagmit na kasad, masakit o matakdan. O dili sa ka, again, mawag yung diferensya ha. Di ka mo trabaho, wasay kaon. Ibaw ka, libog ka ini. Di tayo kaingon nga doon na ginisaktong tubag, mauna ning tubaga. No? Mura pa ni pamasin pa ba? Wait and see kung maabagining tubag. Di tayo kaingon, this is the correct answer. Pero mga isuon, na kinahanlan tag maayong tubag. We need it now. Maayong tubag. Good answer. Doon ay panultion ba? Nga, o kini tinuod yung kaini. Nga whatever the question is, Christ is always the answer. Na ang Kristo ang tubag. Sa mga pagpuntahan na sa kinabuhi. O kung maminaw kasi Banghilyo karon mga igsoon, kini ato tingaling masaksihan. Tanawa ra gud sa ipong ni Jesus.
kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Unya, mangayo ako sa amahan, ug hatagan kamo niyag laing magbalantay, magtatambag, kiya ang spirito sa kamatuoran, har magkiguban kaninyo hangtod sa kahangturan. Kung imo ha mamalandungan namang pulong ni Kristo ba, imo yung mahagdaw ba di ay? Nga doon na di tubag, maayong tubag, ning ato ang mga problemas kinabuhi, coronavirus, bisag unsa man. Nga di ay, ang tubag mga igsuon, gugma di ay. Una nga itong gugma ni Kristo. Nga itong ipakita, no? Sa pagtuman siyang sugo, nga wa sa laing kundili, ang pahigugma ay. Unya po ang panyangari, kung mo tumanon tanong na, iyang ihatag kanato, pinagi siyang amahan, ang Espiritu Santo, nga maoy mo giya kanato ngadto sa dalan sa gugma. Ang tubag mga isuon, gugma gidi ay. Gugma. Kamiyon ko nga ning problema na to karon, whatever problem in our lives, concretely ato ingon nga kining gitawag to ato sa ibuhaton nato nga i-lift up ang quarantine o dili ba i-lift up o unsa manggaling, doesn't really matter, no? Pero usa ka butang lang yun nga ingon nato nga atong buhaton nga which is the good decision, whatever it is, nga atong buhaton mao ato yun padayunon ang paghigugmaay, ang pagtuman sugo sa Dios. Kini labing siguro ni whatever it is, padayon nato ang pagtuman sugo sa Ginoo, pahigugmaay, sama ipakita nato sama sa itong nahimo na atong nang naandan na gibuhat nato karon nga kita magpadayon sa pag-ampo, share our love to pray, mag-ampo ta sa isig usa sa atong nasod o kining kahimtang karon. Pita na ito itong gugmas, pinagis pagpadayon na ito sa pagtinabangay. Taghang ayaw, tungod ini nga kita nagtinabangay. Ginagbay, ginagko, pero we have to help each other. Pagkita na ito, ipadayon na ito gihapon, ang atong gibuhat karon, ang pagbantay sa kaugalingon, to take care of our family, ourselves, gugma ka na sa Diyos. Lumaos tanan, unta, padayon na ito yun, layo pa ang gitawag to, ang halas ng kaugalingon, pagsakripisyo ba? Pagsakripisyo itong kaugalingon, ni atong giantos karon. Ulayo pa sa pagsakripisyo, alas pagtabang sa uban. That is the good decision. Unya po man ni Kristo, no? Kung kini atong buhaton, magigugmaay, pakita ni mo gugmas isig usa, iyang gipasalig ka nato. Ang amahan, ihatag niya ang Espiritu Santo, ang Espiritu nga maoy mutudlo ka nato what to do, unsay sakto, unsay buhaton. Ang Espiritu nga mugiya ka nato, ang Espiritu sa Dios. Mabitaw, mga igsuon ba? Nga mamatkidan mo, no? Nga kung naagani kay gugma sa imong kasing-kasing, may gugma kasi mo isig katao, ang Espiritu Santo bitaw, no? Moable si mo ang hunahuna o kasing-kasing ba? The Spirit will lead you. Kung nagugma si mong kasing-kasing, haron makatagamtam ka, anang the presence of the Spirit si mong kasing-kasing ba? Nga, for compassion, kindness, generosity, it will come. If there is love, makitaan ni mo kini. The Spirit, muna nga, ihatag ang Espiritu Santo diya. Take for example, hitabo sa karon, hitabo sa coronavirus, bito daghang kayang gitawag tog gilangan na hitabo. Pero sus kanindot paminahon ba? Nga lungog nimo, makita nimo nga ang mga tawo nagtinabangay. Naay mo hatag pagkaon ngadto sa mga frontliners, naay mo hatag og mga face mask, naay bisag unsa lang buhaton yun, no? Nga makatabang in one way or another.
Kita nimo ang there is the spirit of kindness and generosity. Usa ni ini nga nakatandog ginako ba nga diya sa television. Nga mintas katong mga tao naglinya na gid ba nga kana bitong nangulikta silahang kanang age sa gobyerno ba tag 8,000, tag 6,000 pa kung sa diha nga naglinya jud kayo niya init kayo plus nilinya pa gyud taas jud kayo ba. Yung uban mo rin pagsapot na nang yaw-yaw na tanan ba. Kaya lagi makadawat. Dihay vendor ba o mga prutas ba na sa kilid nga siya marugwa masama apil sa lista in town, pubrisa siya, pero lagi mapil sa lista, maligyan na lang siya og mga prutas, yung mga sa mainom nga gitawag itong bugnaw-bugnaw. Imbis naglinya itong mga tawhana, doon siya nagtanaw ba ng ubang taon tiguang init kayo, naglisod na. Ang iyang tinda, imbis maninda niya, iyang gipaghatag kung magkakaong-kaong sila. Kalahutay, na inom, nang hatag siya. Nag-ingnan siya nga, namaligyaman ka. Kana sila, naglinya, makakwarta para sila, makadawat. Ikaw, pa kay apil, maligya ka, nang hatag pa ka. Wapa ka kadawat, nang hatag ba ka. Ang tubag niya, ingon siya nga, ina siya nga, malas na mo, alkansi ka, ingon siya. Di ginoon alkansi, ginoon. Pero pagkasulti, kaya ako ang gibuhat na ng hatag ko, tinuon ang gingon sa Ginoo, it is better to give than to receive. Happy kay ko niini, bisag ako kadawat, nakatabang sila ako sa uban. Mga isuon, nakita niyo ang working of the Spirit pa, the spirit of kindness, of generosity. Na nagaling gugma sa mga kasing-kasing. Sa mga ising katao, naamugawas ginadayon ang Spirito, ang gifts of the Spirit, mugawas gina sa imong kasing-kasing. Kaya you just can do something. Nga nakatabang ha? Solusyon, ana. Usa sa diin yun mga iso. No? Kung ay gugma sa imong kasing-kasing. No? Mas imong kasing-kasing, ba? Ikaw gyud, no? Makita dyan kag agi, o kaisog o kusog, harong pagsakripisyo o pagantos. Kung ay gugma sa imong kasing-kasing, murag mo halagas imong kinabuhi. Even to the point of pain and suffering, like what Christ did. No? Muhalad ka. Makita ka, tuduan ka sa Espiritu Santo the value of suffering, kinidi ang pag-antos ba? Yes, daghang ka nag-antos niya ito ang kahimtang karon. But kung naigugma sa mong kasing-kasing, kining gito ito pag-antos, mahimo ning makasantos diha nimo. O nakita tani. Dahil pa ito mga frontliners bito, no? Nga sila, ilang trabaho, pwede ng paita, pwede ng kapuya. Nag-antos sila, peligro nga matakdan sila. Yet, tanawa, somehow, di mas nagkusog, ilang ipadayon ba? Nagtanaw sila nga na ay mga tabagunon, masakiton. Even, ubay nila yun. Di lang nga nag-antos, namatay because of that. No? Mag-imagine ka ba? Nakuha pa sila gugmas lang kasing-kasing. Asa ka sila kusog, ikag ba, pag-alagad. Kita la ang pag-antos, no? Pag-antos nga ilang gitagantaman, no? Kini ilang antos tungod alang sa uban. Let me say to you, personally, karong adlaw, isa ulog sa among pamilya, sa ako, ang 40 Dias sa pagkamatay sa akong pag-umangkon. Si Atty. Marijoy Abangyan. No? 40 days, karong adlaw. You know, we gathered together and malandong nag-sharing me. And you know, sa among sharing, I shared my experience, no? Niya. Nga siya gioperahan sa kidney. And tinuod sa operasyon niya dili sayon. Ang pag-antos dahil ang pag-antos. Imagine naoperahan siya. Unya later on 1 week diha sa daing operation. 3 operations. And I saw she was really suffering.
I visited her. In fact, importante kanina ako because mauni ang last visit ako niya before na namatay siya. And we have a very deep spiritual sharing of suffering and pain. Kaya katuhuman na ito nga, operahan siya, diha ang doktor ingon nga, I have to open you up again. And then, she was in pain. Murabag, isod. Dito po yun siya, no? Pagkuman niyang operation, ako sa ibisitaan. Gikan yung ko sa misa na to din sa atong misa karon. And then I told her, bisan ako, diba ka, Joy, daghan kayo nag-ampot niya nimo. Daghan kayo nag-ampot nimo. In fact, Sister Clemens, which is our family friend and director, ito ang misa karon. Giingnan ko nga, tell Joy nga, you know, Joy, yung Sister Clemens, no? Pinangga ka sa Ginoo. Pagsulti na ko niya, nisiga yung mata. Pinangga ko sa Ginoo. Why am I suffering? Suffering is it. Pinangga ko sa Ginoo. So I try to explain eh, kibaw ka, Joy. Nga, kanang pag-antos ba? Kana, doon na naiduha ka kahulugan sa kinabuhi. No? Doon na naiduha na. Mahimo nga ang tao nag-antos tungod sa iyang mga binuhatan. Muna gito lang, murabag something, murabag gaba ba? Kaya niabusal ka sa imong lawas, no? Patakagakaon, mauna di balik sa imong lawas. Consequence na siya ba? Imo lang ng binuhatan. No? Pero ang naay pag-antos gyud, makasantos. No? Makasantos ba? Nga, itawag to, puyo kang tarong kinabuhi, nanigamot ka pag-ayo, di ka sa Ginoo, yet you suffer. Okay na yung pag-antusa. Joy, mo na gitawag to, pag-antos na sa mga taong nagmahal. Kung magmahal gini ka, naagi na yung pag-antos. Mo na yung pag-antusa, nga kung ikaw nagugma sa Ginoo, o ipangga ka sa Ginoo, ibabagaw sa may tabo, sama sa mga santos, sila yun, o hagod sa Ginoo nga sila sad, muuban kaniya, one with Him, sa iyahang journey sa suffering, sa pag-antos, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Imagine, wagay santos ka, wagay pag-antos. Kaya may gugma ka sa Ginoo, sunod ka siyang sugo, pasan ka sa cross. Pasan ka sa cross. Unang ko mabitaw ko nga sa Mother Sister Abila, no, Saint Abila, Saint Teresa Abila, sa po niya. Ko siya nga in love with the Lord, he loved the Lord loves him. Pero ko sa Lord, if you love me, ano itong pantuson ko nimo nga I'm working for you. Ginoo mo ginaya akong buhato sa mga taong duol ka na ako. I make them suffer. But they make them suffer for love. Kaya mahigdale ka mahigugma sa Ginoo. Pabanon yung kaniya, uban kaniya kung nausa ka sa Ginoo, naagi na pag-antos. Kung daghang mahadlok niya na, mga isuon. I told her that lang. Nga, because God loves you. Nalipay lang ko kay human sa mag-sharing na naging usap, stilan, mga ko pasilos Ginoo. Kaya actually, akong gibati, parents discouraged ako. Tuo ko nga mura Ginoo, gikalimtan ako sa Ginoo. Ngayon sa, I ask forgiveness. And mamaka ni, nangaisip pa siya sa Ginoo, ngayon sa Lord, I trust on you. Di magiging akong plano, imo mang plano may buot, I trust in you. There, you know what you have to do, Troy? It's just, kanay mong suffering ba? Make it an offering. Offer it to the Lord. Offer it. Ha? Sa imong pain. Di lang ka pasiluan sa mga sala, in mga sala, kundi karon nga sa kaluwasan sa katawhan. Because the Lord loves you and you love the Lord. And you will suffer sa imo pag-antos, naa sa uban kanimo, naa uban kaniya. Sa imo pag-antos. O ako siguro ko, because she died with Christ. And I am really believing that she will rise with Christ. Mahigsoon,
ang pag-antos kinabuhi na kana. Lahi ang pag-antos kung naanak ikaw uban sa Ginoo. When you're suffering, you make it an offering. Ug nini ato ang mga pag-antos kinabuhi mga igsoon, labi pa kini, make it an offering. Diha na ko makasabot. Nga di ay ang question dili ingon nato to be or not to be. No? Kung dili to love or not to love. Ug ang tubag the good answer mga igsoon is why lain tubag kung dili to love. Kinahanglan tag mahigugma. Muna sa atong mahigugma, okay, musakripisyo ta because of love. Lantas mahigugma, ikaw mahigugma, ta mga igsoon. Timan ang tao mahigugma, makabuhat yun kanunay maayo kadi sa buhat o ngilay sa isang katao. Ang tao mahigugma, mga igsoon, if you love with the love of the Lord, you never go wrong sa imong kinabuhi. So, the good decision is, bisag unsay hitabo sa kinabuhi, let us love. I'm trying to be like Jesus. I'm following in His ways. I'm trying to love as He did in all that I do and say. At times I am tempted to make a wrong choice, but I try to listen as the still small voice whispers, love one another as Jesus loves you. Try to show kindness in all that you do. Be gentle and loving in deed and in thought. For these are the things Jesus taught. I'm trying to love my neighbor. I'm learning to serve my friends. I watch for the day of gladness when Jesus will come again. I try to remember the lessons He taught. Then the Holy Spirit enters into my thoughts, saying, love one another as Jesus loves you. Try to show kindness in all that you do. Be gentle and loving in deed and in thought. For these are the things Jesus taught. Amen. Nagato ako sa Dios, amahan magagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Jesucristo iyang anak, kabugtong Ginoo nato. Kapanam ko sa lalang sa Espiritu Santo, kianak ni Maria nga Birhen, kisagil sugo ni Poncio Pilato, kilasa sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulog kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios amahan, magagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya, o pahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, pasaluan sa mga sala, sa kabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon mo dangop kita sa Dios nga tionay nga nahigugma kanato sa walay kinutubang paagi. Sa pangamuyo mingon kita Ginoo, himoa kaming matinuoron sa paghigugma. Imo kaming matinuron sa paghigugma. Alang sa simbahan ug sa mga namunuan niini nga mapadayunon nga
patagamtam sa mga magtutuo, sa ilang timos nga gugma sa Dios diha sa pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himwa kaming matinuron sa paghigugma. Alang kanatong tanan nga uban sa grasya sa Dios, kanunay tang paningkamutan ang pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himwa kaming matinuron sa paghigugma. Alang sa mga masakiton, nga ligunon sila sa naghingapin nga gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himwa kaming matinuron sa paghigugma. Nga si Monsignor Chofelo Kamumot, Obispo, mabayaw na unta sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himwa kaming matinuron sa paghigugma. Alang sa atong mga hinigugmang nangamatay, nga magpauraray na sila sa sabakan sa mahigugmaong Diyos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himwa kaming matinuron sa paghigugma. Kini magipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dagan ikaw, Diyos, sa kalibutan kay sinong magatang na dawat na mo kanimang ihalan kanimo. Ang pan nga abot sa ginamas kung tamahiw lang ka na mga kalanon sa ginabuhi. Managsagol yung tubig na makamit mo sa kay Diyos, mga nagkaambit sa pagkatao. Di ba na ikaw, Diyos, sa kalibutan kay sinong kanimang dawat na ihalan kanimo. Ang bilang abot sa ginamas na mga ilibong Espiritu. Espiritu sa mga mas kasangkasan ng sulong na kausan. Ginuhugasin ka sa akong kadamutan, linisi ka sa mga sala. Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa amahan magagagahom sa tanan. Dawaton taos Ginoo kini sa ofisyo gikan sa iyang kamot. Alam sa pagkaig sa himaya sa iyang ngalan, alam sa kapustanan, sa tibok ng santo sa simbahan. Ginoo mo dangat unta kanimo, ang mga pangaliya, uban sa paghala din mga gasa,
aron kami nga imong ginluan sa mga sala. Manda mo alang sa mga sakramento sa imong dakong gugma. Kini gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa itong Ginoong Diyos. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud magbalipayon kami pagdaig kanimo sa tanang panahon. Labi na gayud ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kano si Kristo gihalad nga mo sakripisyo sa Pasko. Kaya wala siya muhunong halad sa iyang kaugalingon tungod kanamo. Ug diya sa iyang atubangan na nalipod kanamo nga walay kunong sa pagpanlaban. Si Kristo nga ikahalad nga dili na mamatay, siyang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, dahil silang way kunong nga pag-awit. Sanctus, Sanctus na Ginoo, Diyos sa kagalawan, mundo ang langit ug yuta sa Santos Ginoo tuburan sa tanan ka santos. Padalay mo yung Espiritu harong pagsantos ni mga gasa. Mahimo kini alang kanamo nga lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kaugalingon mikuha siyag pan, pasalamat kanimo bipikas, mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos sa panihapon, may kuha sa kalis, pasalamat ng pag-usab og midaig. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoong kumong tanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron mga sala mapasaylo. Buhata kaniron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ano paghandol sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo Amahan. Ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ang nga mo atubag mo alagad kanimo.
Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumi ginimong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga manghingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, o sa among obispo sa tanang mga pare. Hinulmi usab ang igsuon namong nangamatay. Malaom mo na banhaw sila, o tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Himuha kami ang ayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang nakatuman mga santos, nakatuman sa imong kabubutan latas sa katuigan. Ubang kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag na kanimong magagagahong nga amahan. Diyas kahiusa sa Espiritu Santo, tanang lungog himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Nangay kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Nung tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay malayos na rin kasamok. Sa talaga paabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa karon manaa kaninyo. Pakita ang panag-inig sunay. Cordero sa Diyos, mananaw
sa Kining krus sa Dios sa gawag tang salas kalibutan mula hanggat nung gidapit sa bangkete sa Ginoo. Sulit sa mag-amkin ako sa kinabuhing tayo. My Jesus, I believe that you are present in the most blessed sacrament. I love you all with all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot now receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there. I unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, patalinghogi ang imong katawhan, ng imong gibuhong sa misteryo nga langit nun. Himo ang makalabang kami gikan sa daan nga nas bag-ong kinabuhi. Kini among gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ginoo man kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali ninyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. With a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because His given Jesus Christ, His Son. Magampo kita. Ginoong Diyos, imong gisilutan, gisunog, gipatay ang mga lumulupyo sa Sodom ug Gomora. Kansang mga lumulupyo nagpakasala batok kanimo ug sa isig ka tao. Gibaliwala ikaw nga nagbugna kanila sumala sa imong larawan. Sukad sa tuig 2019, kalit mikaylap ang coronavirus sa tibuok kalibutan nga hangtod karon wala pay tambal nga napalgan. Nahadlok kami nga kining virus usa ka gaba nga makapatay. Gaba kay ang salapi mao na ang gipaka Dios. Sa gubat gugma batok kadalo ni daog ang kadalo. Sa among pagsimba kanimo, isip anak sa Dios nga nabanhaw. Kami naghinulsol. Pasaylua, kaluy, banhawa ang among mga kalag aron mapawala ang gaba coronavirus. Amen. Mabasa kini sa balaang kasulatan. Ang gipamulong ni Jesus pinaagi sa parabola o sambingay. Usa ka magtutudlo sa balaod, nangutana kang Jesus, kinsa man ang akong isig ka tao? Si Jesus mitubag, may usa ka tao nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho. O gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himalatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya. Agi sa pikas daplin. Unya,
nahiagi usab ang usa ka Levita, og niduol siya og nitan-aw sa tao, ug unya ni saylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana. Nahiagi sa gitulisan, ug sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya kaniya, ug gibubuan niya og lana ug bino ang iyang mga samad, ug gibugkusan, unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop, ug gihatod sa usa ka abutanan, ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, nihatag siya og 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman ug mitugon. Galma siya ug inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon, karon, kinsa man niining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig ka tawo sa gitulisan? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busa, lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Pagsunod bansay sa gitudlo ni Jesus, pinaagi sa sambingay kabahin sa Good Samaritan. Banay nga kabus. 1. Upat ka bata nga nagpanuigon ug napulo ka tuig paubos. 2. Puloy-anan, dili matawag og balay, kay labihan kagamay ug mga lukay sa lubi ang giatop o gibungbong. Kung mag-ulan, aron dili sila mabasa, plastik ang itabon sa ilang kaugalingon. 3. Naglago lang in taon, kay walay kakayahan sa pagpalit og mga sinina. 4. Amahan ug inahan nagkabulag. 5. Mananagat lang ang amahan. 6. Usa ka adlaw ni ana, usa ka miyembro DMC sa Sebeco 3 nga nangita og kabus nga kahatagan ug usa ka kilo nga inasal napunta sa ilang puloy-anan. Iyang nakita ang mga bata nga nangatulog tungod sa kaluya, kay wala makapamahaw, wala makapaniudto, ug iyang gipukaw ug gihatagan ug inasal. 7. Sukad ni adtong adlaw, paghahatagan na sila ug napulo ka kilo nga bugas humay, matag bulan. Pagkahibalo ni Brother Julius niini, siya ug iyang igsuon si Junjun nangunay sa pagtukod og balay alang kanila. Babae nga may pagkakulang sa panimuot. 1. Ang iyang puloy-anan daw dili pod balay susama ra sa nahisugtana. 2. Gipahimudsan luoy kaayo, napaangkan og usa ka lalaki nga wala gani siya makaila. 3. Ang nag-atiman niya nagpakaon o nagpasapot usa ka membro DMC. 4. Ang mga silingan nagmaloy-loyon usab kaniya. 5. Mga membro DMC sa Sebeco 1 nag-amutay og ipatukuran siya usa ka balay. Usa ka senior citizen nga nagpanuigon
ug 78. 1. Nag-inusarang pagpuyo sa iyang balay kay biyudo man, ug ang iyang mga anak nangaminyo naman nga nagpuyo sa lagyong dapit. 2. 5 na katuig nga naghigda na lang, dili nakabangon, dili nakalakaw. 3. Nag-atiman niya ang usa ka babaeng ig-agaw nga silingan niya. 4. Naduaw siya sa mga membro DMC sa Sebeco 3. Ihatagan siya og t-shirt ug gitunulan siya og 10,000 pesos nga gihatag sa nag-atiman kaniya. 5. Gipakuha siya og sakyanan ug gipaapil sa apostolado sa Toledo. Milagro. Naayo, nakalakaw na. Sa lakbit atong ilagway ang mga kabus nga nabuligan sa Diyos sa kaluoy. 1. Sa pakighinabi uban kanila, atong nabati ang sugilanon sa ilang pagkaalaot. 2. Gutom, apisar sa ilang pagkugi. 3. Makaluluoy kaayo ang ilang mga Pinoy-anan. 4. Sagad kanila, mananggot, mangangkat og utanon aron ibaligya. Manggunas sa mga umahan nga dili ilaha. Mangraha og kahoy. Ang mga anak nga dagko na nagpabuan. 5. Lampara, dili bumbilya ang ilang gigamit panuga. 6. Makadaghan mapilit pagsibo og bugas gikan sa ilang silingang arang-arang pagkabutang. 7. Sagad gisi og mga sinina og kasagaran ilang mga anak dili mapaeskwela.